giklaro gyud ni Jesus nga ang Ginoo di ay nahigugma gyud sa kalibutan. Mutuo mo? Pagkamingaw. Giklaro lagi ni Jesus, mao man yung paborito kay nato nga verse sa Gospel. Usan is mga paborito, John 3:16. Kay gihigugma, for God so loved the world that He gave us His only Son. Mutuo mo, ana? Maayo. Nakaron, ang tao nga nahigugma, unsay iyang buhaton sa iyang gihigugma, silutan o panggaon? Sige, lingi ay mong tupad. Ang naimo kong panggaon. Sige na. Ang uban ba, gihilasan kayo mulingi, no? Timan iha, ang gugma di ay, dili din na sa specific person. Kalibutan ko'y gihisgutan. Wa man higugmaas Ginoo, ingon, wa higugmaas Ginoo sa Padersiano. Wa higugmaas si kinsa diha. Kaning magsigig rosaryo na to din makaadlawon na. Ang iyak kalibutan, pasabot, the whole world, apil na ang mga tao o ang dili mga tao. Mao na nga kung kita sa maghigugmaay sa ta, higugma agad ang tibuok sang kalibutan. Lisod kaayog na higugma kas imong kuko, imo paganing sumpayan, pero ang imong kilay, imong kiskison. Sa to pa nahigugma kas imong kuko, ang imong kilay, imong gidumtan. Ang saman, sakto? Gusto nimong i-preserve ang imong ilong, imong yung patason ang imong ilong. Unya, ang imong palupyan tube, imong giputol. Wa nimo higugmaa ang tibuok nimong lawas di ay. No? Mao na ang nindot gidi ay tibuok. Nakaron, musilot ba ang nahigugma? Dili. Muna nga gisundan sa ni Jesus pagsulti, kay wala gipadala sa amahan ang anak ug wa sa kumuanhi aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Salvation, dili silot ang ihatag sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Muna hunongon ta na ginang istorya nga, sus gisilutan na gyud ko sa Ginoo sa akong pagkamakasasala. Daghan kayo mo text na ko ana, Father, gisilutan na gyud ko sa Ginoo, bayad na ni sa akong mga kadautan, nasuko na gyud ang Ginoo nako, mao ning midangat nako ning mga kadaot sa akong kinabuhi. Wa kasilutis Ginoo eh. Sige, lingi ay mong tupad. Dasiga na, ina, dili deta silutan sa Ginoo. Sige, ina. Di ta silutan. Ingka unya padir, nganong purti mang daghanang pag-antos, nganong purti mang daghanang problema, nganong purti mang daghanang kasakit sa kalibutan, wa deta silutis Ginoo anis atong pagkadautan. Gani mo ingon pamanggani kapadir, kanang mga linog, kanang mga sana kamatay, kining gubat, kining mga tsunami, kining mga COVID-19, resulta na ni sa atong pagkamakasasala. Di na silot. Ya karong ra ba kuno, lipay kita nga mo init, di manday kuno ni muuwan og mga 3 ka tuig. Zaman di na silot. Nawa na, tutok na muna ako. Silot na pa dire. Mao na, kay ang ato manggong gitawag og silot, kanang magkalisod-lisod ta. No? Kana bang ipanis ta. Tanawa ragod sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga nagtinarong og tudlo dito sa templo, ang sa may nahitabo, gidakop o gibalhog sa bilangguan. Human, ni atong anghel, gipagawa sila, nanudlo na sila sa templo, gidakop na saan. Hangtod yun, o gato ning i-fast forward, hangtod yun nga,
gipatay gid sila. Nya silot ba to nila? Silot dili. O mo na kanang tanang na priso wa na silote, gipriso lang. Mo na siya. Ikaw asawa, wa ka silote, gitamparos lang sa bana. Ikaw bana nga nangabit nya karon na paralyzed na, wa ka silote, na paralyzed lang. Nasa ni sulti gigabaan. Kamu no mga buangon juga imustanan. Wa sad na kanang gaba wa na. Ayaw mo pagkunahunaan ng gaba. Ana kay ang gaba related magyapon na sa silot. Why gaba? Kanan ka, sus ikaw supak-supak kasi imong ginikanan, gabaan gyud ka. Ayaw ana. Gitawag man nag karma. Wala na. Di na tinuod. Nakaron dinhis kalibutan giklaro sad ni Hesus ang tinuod nga silot. Kinsa may mosilot sa kalibutan, kinsa man ang atong binuhatan. Ningon si Hesus diri sa atong ebanghelyo, ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na. Ana mo na siya. Di kita motuos Ginoo gisilutan ta. Kinsa may nisilot nato ang atong wa pagtuos Ginoo. Ang Ginoo ba mo nisilot? Dili, ang atong wa pagtuo. Nya giunsa niya pag-explain? Kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios o kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, siya may kahayag. Apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag. Mao na siya. Padalgo na nang hayag kay ning atong palibot, namay ni daig din karon kay padong naman ta magpista. Isa hayaga simbahan pa diri, pista na jud kayog espiritu. Okay, naghirikada gud ta karon. Karon last day ron sa atong hirikada, hirikanhong motorkada. Nya akong gihangyo nga ang tanang mga kapilya muda sa ila mga santos moroy atong grand hirikada or hirikanhong motorkada karong gabi katapusan ikapitoro natong adlaw nya ugma opening salvo na sa atong nobinaryo, first day sa nobina, alas 5:30 sa hapon ang main nobina nya ang atong misa ugma alas 6 ug alas 12:15 ato laning tawgon og minor novena masses. Na karon hayag na kaayong simbahan. Unya bisag naay daghang mga suga mupili kita nga atong pagnon ang tanang suga. Nindot tanawon dili. Pagnon mo nindot wa na. Nya naay gipamutang natong banderitas ato gyung pamutlon. Ansaman, munindot pa dili. Kinsa may nakaingon ana, kita nga nagdesisyon. Pasabot ang musilot nato ang atong dili pagtuo, dili pagsunod, dili pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pariharagon na anang inahan, ingnon niya iyang anak, ayaw pagduwa anang kutsilyo ha, kay masamad ka. Wag yun mo toong anak, sige yung duwa, taod-tauran, ngaab na, dool na sa mama, agas ng dugo sa tudlo, giingnan tikang, nakaapan lang sa mama, maingon man, giingnan tikang ay pagduwa, punaan hinog kusi, punaan og hapak, ingnon sa mama, ayaw pagdagandagan diha sa tugkaran, kay madagma ka, na, supak yun, dagan yung mayo, dagma dayon, daiglingi ang bata, ini ka umod sa bata, daiglingi is mama, yung mama mao na bangon ka, ingnan ka ngayaw dia pagduwa. Ang pagsupak na to, kana bang ingnon, Father, ayaw yung hikap ana ha, kay mo resulta ra ba na, yung pare, lami man, kausalang, sus, masakpan bitaw, nga kay 13 years old man, na,
molesting minor, na gikasuhan na, pagkaso, na, sige, nagpanghupaw ang pare. Ay, Ginoo, saan naman yun? Gitak-tak na sa iyang pagserbisyo, dili na makamisa, na, pertinanggo ula. Nga naman, hikap man. Diabte kausa na inihagad na ko ba? Kauyon rabasag ko. Siya nga, kausa lang god padir. Nako, bitaw sa no? Nako, kana, nindot na, kausa lang. Siya arob, suwayan tagini. Ana, sus, ga-imagine ako, pastag. Bisag hapit na ko mo sa isinta, karon maka pamabdos, pamangitingali ko. Ako nang ga-imagine daan. Nya, man say problema kay single mo sa siya. Nako pastag mamabdos no nya tiksan ko ikasunod mga buwan padirwa na ko tunghain. Halala na unsa na ni. Unsa kay akong batio no? Ano ba? Maka-imagine mo? Nya magmisa ko diri, magsige na ko gingon unsa kay resulta ron to gapasik up ra ba to? Nagpa-pregnancy test ra ba to ron? Unsa kay resulta niya magsige ko diri misa ba? Unsa ka no? Akong bation? Niingon ko niya, ayaw lang yun kaya ang kausaw niya, mahimo niyang lifetime. Wala na ko gidayon, basig sunod simana na lang. Kana bang maminaw tas Ginoo ba? Di kita masilutan. Manalitan mo yung Ginoo, higugmaay mong kaaway. Nga naagi gisigig pangaway ni mo, nagisig daot ni mo. Ang zaman, mangaway ka, dili. Imagine ang sugo sa Ginoo. Nagsugo bang Ginoo nga mangaway ko? Nya mo ka, supakod ko ni maning patagbo ning panuway nako. Gasalig na lang gini siya, mauna lang gini iyang batasan, gatuog siya, daog jud ko niya. Di mo ding suklan. Sukol ni mo, pinusilay mo. Nya wa mo mga matay, kay natapsingan ra, kay di masamo kamaw kay mo pusil. Nanga-admit sa ospital. Dako kay gasto nga paralyzed na mo. Amungon pa ninyo din simbahan, magsolicit pa mo, padadaan pa ninyo ang mga bill sa ospital. Perti ng daghanang nagantos, nya maghilak na ka. Di ba? Hoy, tubag. Nya, di naman to gasugod. Wa man ka mo tuo nga higugmaay mong kaaway, makigpatay man gyud ka. Nang nagantos na ka, tanawa ang gibuhat karon sa Russia o sa Ukraine. Wa maghigugmaay, gagubat sila. Murag gisilutan ang tibuok kalibutan. Purting daghanang kasakit nga tong giatubang karon. Nyag mo gawas po ni mo, mahitabo po ning gubat na sad kuno sa China o sa Taiwan. O madayo na, duol-duol na lang gis ato. Murag tag gisilutan. Pero unsa may hinungdan nga nag-antos taron sa krisis, daghang nangasira nga mga kompanya, daghang nakulban sa ilang kaldero nga mga magtrabaho, wa na ipakaon sa ilang mga anak. Inflation pay imo porting taasa. Ngano man tungod ra gid anang ilang pagsupak sa pangulo sa Russia, pangulo sa Ukraine, supak anang pulong sa Ginoo, paghigugmaay kamo, pagpinasayloay kamo, paghinatagay kamo. Karon ingon ang Ginoo nga ang imong naong paputiya, ningon ang Ginoo na. Ningon wa tanawa nang paputis naong, di ba hadlok na kay na sa sigas adlaw. Magsige na lang yung kainit. Di na sila ma-enjoy sa heat of the sun. Naturally ba? Nga naman, ila namang giguba ang ilang naong. Amura sila gisilutan. No? Labi na jug ma-infected na, kay dali na kayong maigo sa mga abog, dali kay muriak. Kay nangakuha naman ang katong natural nga kanang mga defense ba? Kanang sa tawagan ng immunity sa atong lawas against sa exposure sa environment. Naman ni immunity atong lawas certain degree nga makasukol siya. Imo namang gitangtang
awa na, ma-infected na, ini ka-infected, lolo, adto na sa kas dermatologist, pagkamahala, rabagbayad aning ni ang mga tambal spanit. Mahal kayo na. Nya di man ka-afford, nya na sugod na magkalata ang imong mga naong dire, adto na sad kas pare, suwat na sad ka, ana. Mingon sang pare na, sige kog awhag ngayon nagkulori ang naong, tuan na sad. Nasad, infected na sad. Maapil ra bang pare? Aka na lang na ang sugos Ginoo, ayaw mo pakighilawas. Kana mga batanon bang nag-uyab-uyab, wa man gidili ang panag-uyab. Ingon ako, pader gidili bang pag-uyab nako wa. Pero siguro ang pagpanguyab nimo, Diyos nun ang imong pagpanguyab. Kung minyo ka, ayaw panguyab, di na ka-allowed. Kung ulitaw kag dalaga, panguyab mo. Sa pila may edad, nako, sugod kung kanus ami pitik ang imong kasing-kasing. Kung nisugod og pitik, mga 9 anyos, panguyab dayon. Ana. Bitaw, gugma ko na. Kung nag-abot giday mo. Ana. Pero sa may sugos, Ginoos mga manag-uyab, purity, virginity, ang i-maintain. Dili premarital sex. Dili ng intimacy physically. Layog-layog, kuot-kuot. Mabutan na nang magsugat ko, makakita ko ang mga estudyante din sa ato, ng mga high school, na aman dihay inigpamuhi, masugatan man na nato, na agyo mga gagmay, pakaiglawas, ang laki, nipis kaiglawas, na nag-uniform ba? Sawit yung maayos kamot. Agbay yun. Nindot niya sa tanahon, kaya mga cute, magkaya sila. Mga nipis pa kay mga lawas, naku ka na, magtinukhangay na, magkugos na sa nagbata, kay pabunyagan, way mga kasal, tua i-delivers ginikanan. Hinaot pa unta nga kanang ilang agbay-agbay, kanang hugot kay nilang pagginunitay, dili unta mo resulta sa pagsupak sa sugo nga, you shall not commit adultery or premarital sex. Kay kung hunungon lang ginas mga batanon ang premarital sex, purting nindutas ilang kaugmaon, way mga kalisod nga bation kaayo ang ginikanan. Pero supakon, murag yung gisilutan sila o ang ilang mga ginikanan nga nag-atiman nila. Additional budget, kauwaw, kahugno sa paglaom, daghan king silot. Muna, kung ingnon sa mos Ginoo, pamalit mog slots, ay gyug supaka. Supak na ikagisilutan yun ka. Oh. Yan, ingon man ko, 10 slots challenge. Daghan baya kayong ni-respond sa akong 10 slot challenge. Na natoy akong pilang naihap na mo to. Bana-banaon lang na ako. Sobra na 20 kabuok. Tag 6,000 ba? 6,000 kay 10 slots sa SBF DAG, 5,000. 10 slots sa it's a GPHJ kaning atong parapista tag 100 man ni 1,000 6,000 lingaw ko magtan-aw sa anang 6,000 nga nasa imo hatag 10,000 kung unsa man ni asa man ni nga challenge sobra man ni siya ug ari nako sa kuan ari nako ibutang sa GPHJ sobra sad 10,000 man arisad sa to SBF DAG sobrasad kay 5,000 raman. Ingon din sila mo take sad ba nga ako ala na pa der napo lang na ka duha katag napo sa SBF DAG ako lang niya ng punan before mo end ang nobina. Nindot ano ato na sa siya sa GPHJ record ayon. Ano man mo malipay? Wagin mo mo kuan? Wagin mo mo... Nabi na malit. Ato din na malit. Congratulations. Kada gid ninyo palit, malipayon yun mo. Tanawa, ang ato rong halin sa atong SBF DAG as of yesterday, niabot na og 14,881 kaslots. Pakpak. Ang ato sad nga GPHJ niabot nag 19,502 kaslots. So, pakpak. Ikaugmaan ni abot na ni og 20,000. Di ba? Or masobra pa. Mahuman dayon ni.
25,000 naman lang kapin. Naghandaghan pa man din tinuod. Pero pa man sad magsugod ang atong kuan niya, magsige mog 10 slot challenge, hurot din eh. Unsa may bation nato kada nato palit og slots, malipayon. Kada sa nako dawat sa inyong gipalit nga slots, unsa may akong gibati, malipayon. Pagtan-aw sa Ginoo nga nagtinampuhay ta dinhi para sa pista ni San Vicente Ferrer ug para ni ining kalambuan sa simbahan ni San Vicente Ferrer, unsa man say bation sa Ginoo ug sa mga anghel o mga santos, malipayon. Nya kung kanira bang Ginoo kun mo'y malipay, iyang ihatag nato ang iyang kalipay, mauna ma-times 100-fold ang atong kalipay. Ang grasya sa atong gihatag ma-multiply sa nag 100-fold. Nay nangayo na kog hinabang karon, perti na jud kuno niyang lisura nya kay kauban mami didto sa kahugan sa una, kay bawo mo siya sa akong kinabuhi ug sa akong giagian. Ako ra siyang gipahinungduman, nganong naglisod man ka, ako wa lagi. Pareha naman tag sinugdanan dito. Nganong ikaw naglisod, ako wa, swerte lang ka pader. Giswerte ka. Mao ba na saktong tubag? Dili. Ang saktong tubag tungod kay naningkamot ka pagsunod sa Ginoo. Wa gitaong naningkamot pagsunod sa pulong sa Ginoo nga nagkalisod-lisod. Ang mga apostoles bisag gibutang sa karsel, sayon kay nila ang paggawas sa karsel. Bisag gipanglatos, sayon kay nila nga malipay bisan pas mga pagpaantos kanila. Dili lisod, nga naman nagsunod sila sa Ginoo. Kung ang kalipay nga dili mapalit og bahandi gibati sa mga apostoles sa dihang gilato sila, gipreso sila, giloto sila, gisaway sila, kung gibati nila ang kalipay tungod kay nagsunod sila sa Ginoo, samot pa nga sayon kay ihatag sa Ginoo ang kwarta nga atong gikinahanglan tungod kay nagsigi sa tagsunod sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan ug ang halin ipanghatag ngadtos mga kabos. Ikaw sabi mahibilin ako, Lord. In siya, ako mo'y mahibilin diha nimo. Niya kung naan ako diha nimo, wala ka nang hahanapin pa. Mao nang ang atong tubag sa Salmo, unsa to? Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Namati man siya. Ito manon din niya ang tanan natong hangyo, wala ka nang hahanapin pa, pero kinahanglan mahimo usa ka nga kabos. Ayaw gyud pagpadato kay ini kakabos na nimo, mamati ang Ginoo. Muna dinhi ako nagpakakabos gyud ko, wa ko'y giangkon nga kwarta dinhi to the last centavo, mo nang namati sa dang Ginoo, daghan sad ang iyang gitandog nga mga kasing-kasing aron mo punit sa atong mga mopalit sa atong mga slots. Gani magduwa-duwa pag kita, gihimo lang natong duwa-duwa 10 slot challenge. Kuanda yon, gitandog sa Ginoo niya. Kamong wa matandog, pagpatandog na mo aron sad mo malipay. Ayaw mo pabilin diha sa kangit-ngit. Manindog na ta kadtong nangatandog.